Pastor Mario Tura, ang atong pastor diri sa Camotes AFC, sa pag-welcome na ako pagbalik kay actually wala lang kong chat niya. Kaya tingali kung chat ko niya, niabot ako dili na ako maabtan. Kay wala kang balik sa Cebu. Pero okay ra, kaya nag-abot gid mi no. Pero mga sunod bulan or di na gid mi makaabot. Iba na ako. Diba, ano yun? Okay. So, alang sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos, atong ablihan atong Biblia sa Filipos, Kapitulo 4, versikulo 6 ug 7. Tambi lang ninyo inyong Biblia. Filipos, Kapitulo 4, versikulo 6 o versikulo 7. Nagaingon ang pulong sa Ginoo pinagi kang Apostol Pablo, ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao. Manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna diya sa inyong pagkatahiusa kang Kristo Jesus. Ang Diyos magpanalangin siyang pulong mag-ako kita. Langit na umahan, aniya kami Ginoo. Salamat sa kayo nga ako nag-fellowship sa mga kaigsunan dito sa Camotes Evangelical Free Church. Kaaba ni Pastor Mario Tura o sa tanan ng mga membro sa simbahan. Salamat sa lain nga kahigayunan. Kadiin nga makashare sa imong pulong. O Diyos, nag-ako kami Ginoo nga ang imong palang espiritu magagiya sa matag usa aron makasabot gayud sa mensahe sa imong mga pulong. Busa ang magisalig og gitud ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo. Amen. So, karong mga simanaha, dunay gitawag og naandan nga mga kalihukan, no? Ganyan gitong ganina ni Pastor Mario, ni Kamartis, na gitawag og San Juan, no? Pista San Juan. Actually, ang background ana pista na pahinungod kang Juan nga magbubunyag. So ang ministry ni Juan nga magbubunyag mao ang pagpamunyag, pagbautismo, no, sa panahon yang panahon sa ministry niya ug si Jesus ang usa sa iyang gibunyagan. So really lain ang akong gi-prepare nga mensahe, kini mao ay gipaandang nga ako iwali kaninyo i-share kaninyo karong kabuntagon nga request sa usa nato ka igsuon nga sa Ginoo kanunay naga-suporta sa atong sa buluhaton ni Pastor Mario diri sa Camotes AFC, no? Okay. So, giuluhan kining mensahe sa pulong sa Dios, pagpangita sa kalinaw diha sa pag-ampo. Pagpakita sa kalinaw diha sa pag-ampo. Pero sa dili pa, ato sad nga say unsad yun ang background sa sulat sa Filipos. Aron mahibaluan nato, usa mo'y background sa simbahan sa Filipos, no? Aron gyud nga makita nato ug unsa gayud ang mga kuan ini nga simbahan. Okay. Si Pablo mo'y nagsulat sa Filipos sa diha nga siya gipriso dito sa Roma. Sa tuig 61 o 62. Kung atong tan-awon ang hinapos nga bahin sa libro sa mga buhat, diya atong makita na siya gi-house arrest si Pablo sulod sa duha ka tuig dito sa Roma. Sa iya ang first imprisonment ni Pablo. Unya na po panahon na gisulat niya ang Filipos. O sa may background sa simbahan sa Filipos. Actually, si Pablo mo ay nagtukod, mo ay nag-choose plan sa Filipos
Nana siya makita sa buhat Kapitulo 16, versikulo 9 at 40, na diya ang mga unang mga membro sa simbahan sa Pilipos, sama ni Lydia, sama sa jail guard, sa pangulo sa mga gwardya, kaya napriso man sila si Pablo atong panahon na, unya, dayon, natabo ang sa kamilagro, kung ato tanaw na ang buhat ni Silas 31, nagkurog sa kahadlok ang gwardya o bisinggit, tungkol na mikalitan og linog. Unya, natangtang ang mga kadina sa prisuhan, apel sila si Pablo, na sa diyang nakita nga abli na ang tanang nga putahan, milanit sa espada ang tinugyanan sa kasil, kung ato sa pagkakaroon na gitawag og wardin. Kaya siya magpakamatay. Kaya ang tanaw ay yan, nilayas na ang tanang mga piniriso. Unsa may nitabo, nisingit si Pablo, ayaw ka na buhatan, niya kami tanan diri. Walay usang nga nilayas, yun na ba? Midagan ang gwardya, miluhod sa tubangan ni Pablo, ni Silas, o mingon, unsa bay akong buhaton aron ako maluwas? Tubag ni Pablo, tumuog ka kang Jesus o maluwas ka latip ang imong panaymalay. Mao na yung background yun sa pagsugod sa iglesia sa Pilipos. No? So, mo na yung background. Ni pagsulat ni na priso si Pablo, siguro establish na ang simbahan sa Pilipos, kauban sa Gilgal, sa pangulo sa mga gwardya, kauban ni Lydia o sa uban pang mga leader dito sa Pilipos. So, ang tema karon nagkunay hagit gitawag og gingon nga ayaw ka balaka sabi sa unsa kun dili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing o sa hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. So atong makita dinhi, dunay purpose si Pablo sa pagsulat niya sa Pilipos aron masabtan nato. Una, iyang gi-express, iyang gipakita ang iyang dako nga pagpasalamat o daig sa taga-Pilipos tungod sa pagsuporta sa taga-Pilipos diha sa bulungaton sa ministry. Pagdating kanila sa pagpadayon sa pagtuo o pag-provide o guidance ngadto sa mga taga-Pilipos diha sa kinabuhi nga si Kristo maoy nasa sentro. So dinhi gi-focus dinhi ang gitawag og pag-ampo, pagpangita sa kalinaw diya sa pag-ampo. Nganuman tungod ang kalinaw usahay mababagan tungod sa gitawag og kabalaka. No? Ang term nga gigamit diin kabalaka. Usa man ang kabalaka? Ato na may bawlaw ang karon. Dunay mga butang nga atong makita diha sa kabalaka. Nga kidiin kinahanglan nga kita pinaagi sa pag-ampo magmalinaw ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna aron mawala gayud ang gitawag o kabalaka. Una, dunay sugo batok sa kabalaka. Dunay sugo batok sa kabalaka. Ang word nga kabalaka nagulugan ka na og kahadlok sa walay kasiguruhan diha sa umaaunahan. Kahadlok tungod kay walay kasiguruhan sa umaabot. Mo na gitawag og kabalaka. Normal sa usa ka magtotoo ang mabalaka tungod kay kita ni apa nining kalibutan. Nga naman nga mabalaka man. Mabalaka kay walay kwarta. Dingalig di na makakwarta. Kinanglan manikamot, mangita og trabaho, kay mabalaka kay wala na mahutan ang kwarta.
Unya kung atong tan-awon, ang kabalaka usahay maghasol. No? Maghasol usahay sa atong kinabuhi. O ang kabalaka mo nay usa sa ebidensya sa kitawag og pagduha-duha sa saad sa Dios. So ang kabalaka mo na ebidensya sa pagduha-duha nga saad sa Dios. Kung tanaw na to ang bersikulo 6, gingon din ni Apostol Pablo nga ayaw ka mo kabalaka. Sa Grego, nani sa imperative mode. Meaning, usa ni siya kasugo, dili ni siya sugyot ni Pablo. Kung dili sugo, kinialang sa matag usa nga Kristohanon, nga kinahanglan, dili mabalaka, dili magduha-duha sa saad sa pulong sa Dios. So ang kabalaka mo hinungdan nga kita dili gyud magmalinaw. Usa man ang warning sa kabalaka, gitawag na siya og biblikanhon nga perspective sa kabalaka. Kung atong ustanawon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 25 ngadto 34, si Ginoong Hesus awhag nga dili mabalaka. No? Kaya nga naman, tungod kay ang amahan sa langit, nagpakaon sa mga langgam sa kalangitan, bisan wala sila manginabuhi, wala mamugas, apan gipakaon sila sa Dios. Unsa pa ka kita nga tao nga bililhon pa kay sa mga langgam tungod kay anak man ta sa Dios. Giyatiman sa Dios ang tanang tao. Gipakaon niya ang tanang tao, maiya man nga anak o dili niya anak. Mga magtotoo, dili magtotoo, di parehas og tratar sa Ginoo. Ang mga dili magtotoo giatiman sa Dios, unsa pa ka kita nga magtotoo. Walay mo dili mudugang ang atong edad kung kita mabalaka kanunay. Kung dili usay makunhod kay ma-frustrated naman ta, no? Mahadlok naman ta. Nga tingali. Wala na tayo makaon og mga adlaw, sunod adlaw. Basta akong sitwasyon nga ako, anak ko ay mga estudyante, nagan ako ay mag-college, karon nga, mag-elang klase sa Agosto. Usahay, may yung balaka kay, kung sa may i-budget para sa mga allowance. Pero ang pulong sa Ginoo, klaro man nga na may provision nga ihatag ang Ginoo. No? Ang Ginoo, mutuman sa iyang saad nga dili niya pasagdan ang mga iyahang katawhan, providan sa mga gikinahanglan. Muna nga ang sugo mao nga dili gyud mabalaka. Dili mabalaka kay diha sa pagkabalaka naa ang kaguol, na ang kahadlok, na ang paghuna-huna nga ay wala nam tay makaon og mga adlaw, sunod adlaw, wa tay kwarta nga ikahatag sa atong estudyante tungod kay nabalaka. Kinahanglan manarbaho gyud aron kay way trabaho awa kita income. Hinana pa mo na ikasagaran ng mga makita nato tungod sa kabalaka. So ito makita nga si Pablo adunay gugma nga to sa taga Pilipos, pinaagi sa pagpresentar
sa paglikay, sa dili pagbalaka. So, sa may makawala sa pagkuwato tanawon gud ang Mateo 6:23, nagaingon ang pulong sa Ginoo, pangitaa ang gingharian sa Dios o pagkamatarong, iyang pagkamatarong, o kining tanan ikadugang kanimo. Unsa kasabot ana? Ang background ko ana, ang konteksto ana mao ang kabalaka. Kung unaon na to ang Ginoo, siya na ang mo provide sa atong mga gikinahanglan. Sa atong ibesti, sa atong pagkaon, nakaroon kay napuno man ang edukasyon ng panginahanglan. So, apit po ang edukasyon, no? Nga panginahanglan. So, na ang gitawag og sugo batok sa kabalaka. Ikaduha, naa ang pagtawag diha sa pag-ampo. Pagtawag diha sa pag-ampo. So, padayong ta pagbasa, ingon dinhi. Kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. In everything by prayer and supplication. So, sa dili ta mabalaga, kung dili mag-ampo ta sa Ginoo. Sa pinaagi sa pagpangayo sa tanan natong gikinahanglan. Atong inumduman nga ang pag-ampo maunahi atong tubag taliwala sa kabalaka. Kung kita man iampon sa Ginoo, mawala ang kabalaka. Kaya ang Ginoo mutubag gayud sa tanan natong pangayoon sumala sa atong gikinahanglan sa usag-usa. So ang Dios mutubag yun sa tanan natong gikinahanglan adlaw. So una, doon na instruction nga gingon dinit pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Ikaduha, uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong sa tanan ninyong pag-ampo. Doon ay kitawag o pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Kung atong tan-aw, doon ay usa ka istorya may tungod. Sa usa ka tawo nga ditong nangayam dito sa lasang. So sa pagpangayam niya dito sa lasang, sa dako nga lasang yun, nga naa nagpuyo ang mga barbaro, nga mga tao nga mukhaon o tao, mga tayo dito ni sa usa ka lugar. Unya, kining tawhana nangayam, sa tanto niya pangayam, nahulog siya sa usa ka gahong. So nahulog siya dito, hug. Pero actually, kanto siya kanang unya pagkahulog niya sa gahong, niabot ang katong mga kanang mga barbaro ba nga mukuan sa tao. Actually, kini nga istoryaha duha ni ka kuan no istorya. Usa kinabuhi ni sa usa ka pastor. Ingin na ba sa usa ka kanang tao no imembro niya nga ang silang duha nangayam unya sa wala pa mangayam ang kining mao nga membro nagkagis og kanang kuan ba kanang marakawayan to siya unya sa pagkagis sa kawayan nasipyat na putol ang tudlo gamit ang hait unya pagkaputol napungkol. Midoon ang pastor, mayon nga,
Brad, pasalamatin na sa Ginoo kay ang tanan atong pasalamatan bisan unsay mudangat kanato. Nasuko ang membro kanya bigpad tay nagkapastura ka inana ba. Kaya wala man siya pungkol naman siya. So sila naman nangayam dito sa lasang sa laing adlaw panahon naulian man ang ilang relasyon. Pagpunta sa lasang iyang makapalos na gikaroon yung pastura ka. So iyang gitulod ang pastor di ay nahulog sa kahong. Paghulog abot ang mga barbaro, wala manakpi ang pastor. Ang nakakwal ang katong tao nga wala pungkol na kay na-disgrasya man. Unya gidala sa mga barbaro na ilang magita na kay murag ihalad sa ilang Dios. Pagtanaw kulang man. Kaya so ora pa nila ihaw kaunon ilang ihalad sa ilang Dios. Pagtanaw pungkol man. So di ni pwede. So gibuhian siya gitawag ang pastor. Niya gusto dito lahog sa gapong. Kay mangaya og pasaylo kay siya may nadakpan sa kuan. Dito bag ang pastor, magkasalamat ko sa Ginoo nga imo kong itulod kay wala pa ako tatoy ihawon. Ihalad, yun na mga term pa. Sakali, usala naka-istorya pero nag-isgod ka na og pagpasalamat kanunay sa tanan nga butang. Diya sa atong kinabuhi kining wala kay ko makatuhog yung tanan ng istorya kay dugay-dugay na ning istorya nga gisay-say sa ka pastor sa kuan. Pero ako lang ning gisay-say aron gid mahibaw-an unsa man ang gitawag og pasalamat, no? So, kinahanglan ta magpasalamat, makakat-on ta magpasalamat sa tanan nga butang nga gikin atong gihatag. So, naa ang kinaiya sa kanunay nga mapasalamaton. Unya, unsa ba giingon dinhi? Versikulo 7. Versikulo 7 giingon dinhi og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalikod sa inyong kasing-kasing o una-una diya sa inyong pagkayusa kay Kristo. So balik ko na to sa size. Ayaw kamo kabalaka sa bidang unsa nga kun dili pangayo sa Dios ang inyong ikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. So lain nga makita nato dinhi nga kinahanglan atong request yun yan sa pag-ampo specific na pag-ampo kay magapunting yun sa mga panginahanglan nato dili sa mga gusto, no, kundi sa mga panginahanglan nga naman mo nang iyo lagi og pag-ampo ta og helicopter wala gamita nato tumagon ka na sa Ginoo kay gusto mo ta na helicopter, gusto ta na nindot kaskinan. Actually nag-ampo ta diya sa luho nga kinabuhi. Tubagon ba sa Ginoo? Ang ito ingon dinhi panginahanglan. Ang gisgutan kay ang background kabalaka. Nga naman mabalaka man tungod kay dingali unya dili makuha ang kikinahanglan. So ang gitulbad ang tubag sa Ginoo mo ang panginahanglan nga yang ihatag kanato. Ug mao kana ang specific nga atong iampo ngadto sa Ginoo. So sa may saan sa Ginoo man sa bersikulo 7 ikatulo, the promise of peace. Kalinaw. Ang gisaad sa Ginoo kung kita magmay ng puon nga taha kaniya. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao
manalipod sa inyong kasing-kasing o huna-huna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Unsa man ang kinaiya sa pangkalinaw sa Dios? Ang kalinaw sa Dios dili ni siya ingon nato kalinaw sa palibot. Kung atong tan-awon karon ang panghitabo sa Middle East, doon ay mga Pilipino nga natanggong naa sa kakuyaw tungod kay ang nasod sa Israel na sa state of war batok sa Iran. So kung ibutang nato atong kaugalingon nilang lugar ha, kagubot. Pero kita nga nagpuyo din sa nasod ng Pilipinas nga wala sa gubot, may nataan, nagpuyo na ta sa kalinaw. Dili na mo ang konsepto sa kalinaw sumala sa Biblia. Ang kalinaw nga buti pasabot na ang seguridad sa atong kinabuhi diha sa Ginoo nga walay kabalaka kundi na ang tinuod hugot nga pagsalig ngadto sa Dios. Nga ang Dios andang nga mohatag sa tanan natong panginahanglan, seguridad sa atong kinabuhi human sa kamatayon, seguridad nga nigbalik sa Ginoo, kauban ta sa Dios sa walay katapusan nga kalipay didto sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Mao na ang nature o kinaiya sa kalinaw sa Dios nga buot ipasabot. Kung ato tanawon ang Pilipos, padulong niya sa gitawag og persecution. Wala pa man ang persecution ining panahon o pagpanglutos nga initiated ni Nero sa Roman Empire. Kasi pero actually si Nero maoy emperador sa Roma sa pagsulat niya sa Pilipos. Pero wala pa igayon na nga nag-initiate si Nero sa gitawag o persecution o pagpangluto sa mga magtotoo. Pero ang mga Kristohano na itong panahon na, bisan sila o gipang manglutos, pero nabatunan nila ang kalinaw sa Dios nga bisan unsay mudangat sa ilang kinabuhi, siguro na diya sa kamot sa Ginoo. Mo ni buti pasabot sa kalinaw, no? Nga kalinaw sa Dios nga dili matugkad. Ngano di man matugkad, di man sama sa kalinaw. Nga atong nabatunan, yan nabatunan ining kalibutan na. Kalinaw tungod kay walay gubat. Kalinaw tungod kay walay away. Ang pasabot nga kalinaw nga dili masabtan sa tawhanon nga kaalam. Apan kini nga kalinaw, kalinaw ni taliwala sa unos. Kalinaw nga bisan naggubot ang kalibutan, apan ang kasing-kasing ang sulod kanato malinaw tungod kay adunay kasiguruhan. Kaya ano doon na may kasiguruhan? Tungod kay naamanta sa kamot sa Dios. Muna buti pasabot sa kalinaw. O giling mo sa nga kalinaw, nga buti pasabot ni Apostol Pablo, mo ay naghatag ka na to o pagpanalipod. O gano'n man doon naman tayo kalinaw? Gano'n man kita gipanilitan nining kalinawa? Kungod kay kita nahiusa na diha kang Kristo Jesus. Diha kang Kristo Jesus, mapatunan ang tinuod nga kalinaw. Tinuod nga kalinaw, bisan pa og moabot pa din sa atong nasod ang gubat dito sa Iran o sa Iraq. Apan siguro ta diha sa kamot sa Ginoo, malinaw kita diha kauban sa Dios.
Tungod kay kita nahiusa diya kang Kristo Jesus nga atong Ginoo og manluluwas. Ang kalinaw diha mabatiran kang Kristo. Kung sa may application na ito diya sa pagkinabuhi sa kalinaw. Narito sa application aron gyud atong masabtan. Una, kinahanglan ano nakitay makanunayon nga pagkamain pagampo ngadto sa Ginoo. Makanunayon nga pagampo ngadto sa Ginoo. Kay ang pagampo nato sa Ginoo mo na hinagiban batok sa kabalaka. Kay kung kita may nampuon adlaw-adlaw ngadto sa Ginoo, mo minor ang atong kabalaka. No? Mo minor ang atong kabalaka sa atong pinansyal nga bahin, sa atong mga panginahanglan nga tingalig dili matagbo tungod kay naay kabalaka, sa atong mga panginahanglan sa pag-eskwela, sa mga estudyante, sa pagkaon adlaw-adlaw ug sa tanan nga butang. Kinahanglan nga aduna kitay malinawon nga kanunayon sa pakikistorya sa Dios diha sa pagampo ug sa pagpasalamat, pagpresentar sa atong panginahanglan adlaw-adlaw. Ikaduha, kinahanglan natay kanunayon nga pagtingog diha sa pagampo nga sa Ginoo. Dito sa Nalhob Evangelical Preachers, gianad ako ang mga membro kay katong dito sa Nalhob maingon nato og niabot ang panahon nga nanarbaho ko. Pero doon ay gitawag og regular nga prayer meeting nga amo gibuhat every Thursday alas 4 sa hapon. So akong gikuan ang mga membro nga bisag wala ang pastor naagin mo prayer meeting. So anay tabo naabot ang panahon nga wala ko'y apil-apil sa prayer meeting tungkol kay conflict sa trabaho, pero nagpadayon ang ilang prayer meeting bisan og wala ang pastor, no? So pag-check nako nitambong ko sa ilang prayer meeting diha gyud prayer meeting nila nagahin di sila og prayer meeting. Dayon ikatulo, dunay gitawag og pagsalig sa kalinaw sa Dios. So dunay pagsalig diya sa kalinaw sa Dios. Nga ang kalinaw ang Dios muhatag og kalinaw sa tanan nga musalig diya kaniya pinaagi sa pagampo. So musalig diya sa pag-ampo nga kaniya. O kining mao nga kalinaw mo puli mo pulihan niya ang kabalaka sa diya nakita mag-ampo kanunay sa Ginoo. Pulihan ang kabalaka sa kalinaw. Kung kita kanunay nga magsalig sa Dios pinaagi sa pagkamay ng puon nga kaniya. Mga igala, mga igsoon, atong dumduman. Nga ang makanunayon nga ang gahom di sa pag-ampo, makausab, makawala sa kabalaka, o mupuli ang kalinaw kanunay. Kinahanglan sa atong kinabuhi nga mainampuon kita kanunay.
Kinahanglan mainampuon kita diya sa atong kinabuhi ug atong kanunay wad-on ang kabalaka sa atong kinabuhi pinaagi sa pag-ampo. Pag-ampo kita, langito ng umhan, salamat o Diyos sa mensahe sa imong nga pulong nga kinahanglan kami malinawon kanunay. Mawala ang kabalaka sa among kinabuhi. Pinaagi sa among makaninayon nga pag-iistorya kanimo. O Diyos, dasiga ang matag usa kanamo nga kami mainampuon gyud kanunay sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Among isalig o bitud ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.